Sanaong ikaw magpabaga. Ang baba dapat di mo kaka. Dapat ready ka nga makwanggol sa imong pagka content creator. Balak inon kanila o iyabag, ipadayon lang imong pag-vlog. Kinahanglan mo sabay sa uso aron nga mag-viral ang imuhang video. Ang uban mura nagnakatot, way buot nangihi sa Facebook. Si Lula Intaw nagpabadlong, Magic Sarap, Ray Gitabon. Lola mo badlungon kaayo, naghimo og video, naghubo, naghukas, nagtibak para daghang mubyo. Lola mo perti ng sikata, kay nag-million views.